may bisita nimo nga tagalaing lugar, unsay una nimong ipatry sa iya dinis Cagayan? Kanang pagkaon, Sabi sa kung saan lugar, pagkaon. ang ipatry, pwede tao. Pwede ipatry nimong tao. Ipatry na ko siya water rafting. Water rafting. Ay, siyempre, ang atong pinaka-the-best ang white water rafting. Ipatry na ko siya og white water rafting. Kaya mo man na ang ato ang kuan, kumbaga trademark ni Riz Cagayan. Mag-water rafting. Water rafting. Oh, gusto na siya rin eh. Palibre ka or ikaw mang libre? Siyempre, palibre ko. Una, street food. Walay arte na rin. Tanan, walay KJ. So, tanan yun na trayan. Dapat si street food yun na siya. Ipatry na ko ang Managatan Seafoods. Ay, di yun ang trabaho. Mo ka. Endorser. Before siya mohawa, mubalik sa ila, unsay dapat na-try na pud niya? Makatry siya sa mga adventure sa Cagayan de Oro. Unsang adventure? High rates, mga ultra winds, mga Adventure na? ay sa Sugo. Suga! Ay, ugo. Kung sa Cagayan, Bugsay. Shopping na rin sa Cagayan kung asa, mga club, overnight nga mga kuan, joyride, anything. Basta kay taman sa kutob sa malipay siya. Pineapple. Kaya mo na sa signature sa Cagayan. Mag-night bar. Dapat dili niya makaligtaan i-try ang chicken pubin o buko juice. Pagkaon og mga kuan din eh, mga quick din eh. Mga quick. Oh, magina siya din eh, ato ginala. Ay, so i-try ko nilo. Dili perfect ang Cagayan de Oro pero proud ba ka nga taga Cagayan ka? Of course. Nga naman. Kay Kwan. Kay... Oo, uy. Nga no. Tungod sa kanang nailhan ng Kwan, friendly kay ang Cagayan, taga Cagayan. Proud ko kay Kwan. I'm proud because kanang dili man gud siya mag-matter. Na siya sa kanang mga tao, dili siya sa place. Kay bisag unsa pa katsada ang isa ka place pero pangit kay mga batasan ng mga tao. Merong kuan. Proud ko kay kanang Para sa ko proud kay dili ko nagsugod, dili ko nagdako. Pag-iabi-abihon, proud kabalo mo tanaw sa tao nga sa dili sa taga dili nato sila binuangan. proud ko kay Kwan. Ay, siyempre, proud kay ko. Una, proud ko sa CDO tungod kay si Senator Nini Pimentel, siya nag-move na sa LG, which is Local Government Unit. Ikaduwa, dili pod gikan ang third Miss Universe si Pia Wurzbach. Yes, kay sa wala pa og gipanganak, hantod karon nitubo ko dari sa ilang lupa nga Cagayan. So I'm proud to be. Tungod kay dari sa akong ginapuy-an daghan kog mga achievements nga mga nakuha og nakasalamuha nga mga katawhanan. Proud kayo. Nga naman. Kay diri man gid na tao. Gawas ana, unsay naka-proud sa CDO? Tas kuan pag siya Golden Friendship. Proud ko kay dili naman jud ko ang bali nagdako then dili dagan na pud ko mga friends diri sa Cagayan, then dagan na pud ko na explore diri, then sa mga na-observe na ko tsada ko diri. Proud ka kay Anon. Nga no. Birthplace na ko ni. Kwan, ang mga tao din mga kwan gid kana as in friendly gid siya. Tapos helpful. Pero na akong gikuan yang gika-proud sa taga Cagayan. Ang Bisaya sa nice kay nindot man. Pero nga nun, tsada man atong gamit sa Cagayan. Nga nung Kwan lahira man. man gid. Kwan, magkaransyada man atong kwan din. Nga nung ang term kay tsada man, nga nung dili man nindot. O may naandan sa Takota Cagayan, tsada magilan. Tsada. Patsara gid. Unsay spelling anan tsada? Ko PD TS PD sa kwan CH. Pero pindi raman pero para sa ko PD kwan. Kadang TS A DE rin. Tsada.
Kay dili man gud bagay nindot kagayan balain kaayo. Okay, very Hindi good. siya paminahon. Nice. Siyempre, Chada, kung gitawag sa Coronadal nga kalami, kung nainindot sa Bisaya, sa Cebu, Chada, it's because dapat nato ko itatak na Cagayanos, nga which is Chada nga word, para matawag yun, nga ato yun nga word, nga dili sa atong natay originality, uniqueness dili sa Cagayan, isip Cagayanos. Chada kay dool siya sa si. Cagayan, Chada Cagayan. Magdanat naman ng mga Cagayanos nga Chada jud. Mas kuan mo siya paminahon nga ang tsada kay tanan bitaw. Ambot ka mga laglom naman ang mga Bisaya, pero ang among ginagamit is ka ng mga nice, beautiful, best, tsada kay ka. Lagi ba tsada? Oh, pero basta muna na mga stylish na sa mga language. Mas Chada man kung Chada ang gamiton mo. Tungkol sa millennial term. Ha? Millennial? Millennial din ang tsada. Karon ra na. Oh. Higala, tuwa na sa studio, Chada. Kami pesta sa tanan. Isulog na ko atong pesta nga pag malinaw ug malipayon ang tanan. Ayo pa nga handa unta si kuan si Ma'am Jean sa pesta kay mga tumitanan karon. Happy Fiesta. Happy Fiesta Cagayan de Oro. Chada kung muani mo dre o sulay sa amuang area. Happy Fiesta sa tanan. Ingit na ko kumakasmeet sa kuan Goytin Alexandra. Hi guys, mga barkada, open-minded. Hey, kung family din sa kung mga amiga po din. Happy Fiesta Cagayan!